makita ni sa panultihon 4:1 sa uno ko magsugod. Nagatiman niya siya nga ang kaayuhan sa kaalam. So ngayon siya sa uno, mga anak, pamati sa gitudlo kaninyo sa inyong amahan. Matnuni kini og makabaton gayud kamo kahibalo. So akong pagsabot ani sa una no kay kuan, isip ka na ang kung ibutan nato sa atuang kaugalingon bitang nga kana ang pagkinabuhi diri sa kalibutan. So ato matawag nga amahan is mo na ato mo ginikanan amahan o inahan. Pero sa kung ngani sa mga espirituhanong nga bahin, so ang ato ang amahan kundi walay lain kundi ang atong buhi nga Dios. So mao ni kung mamati kita bitaw sa gitudlo sa tuwa, so ang Ginoo is nagahatag yun na siya og kanana ang giya. So mo ni gihatag niya ang gihabit o kanana ang kaning Bible kay mo man ni ato ang giya o sumbanan. So mo nang ug sa matag adlaw nga ato pagabuhaton dili nato limtan nga kanang magabasa bitaw ta sihang pulong kay sa matag adlaw naa ang kanang guide bitaw niya. Muso na iya pahimangno na iyang ang una na iyang message tas command o promise daw na din siya napud siya warning. So mo na makabantay ta sa ato bitang pagkinabuhi diri sa kalibutan ug kung magatuon lang gyud ta pirmi. So mo na nga paningkamutan nato nga makatuon ta sa pulong sa tumboy nga Dios. Dayon sa ikaduha nagingon sa ang gitudlo ko kaninyo maayo busa hinumdumi gayud kini. So nagpasidaan na pud siya nga kanana ang walay gitudlo lain ang Ginoo kundi puros gyud mga maayo. So mao na nga sa 3 nagingon pud siya nga sa dihang bata pa ako bugtong nga anak sa akong ginikanan. O sa 4 gitudloan ako sa akong amahan, miingon siya hinumdumi ang gisulti ko kanimo ug ayaw gayud kini hikalimti. Tumana kini og makabaton kag kinabuhi. So mao ni sa kuang bahin ang kining verse bitaw nga kanana ang 4. So mo ni ang para sa kuha mo ni ang kanana ang promise bitaw sa Ginoo kay ana siya nga gitudloan ako sa akong amahan, miingon siya hinumdumi kini ang gisulti ko kanimo ug ayaw gayud kini hikalimti. Tumana kini og makabaton kag kinabuhi. So kung tumano na to, so makabaton gyud nga maayo gyud ang kinabuhi kay wala man gyud gahatag ang Ginoo nga lisod-lisurong ta na may mga times nga kanana ang mubati tag kaluya mukanta pero kana is kanang kanana uban na sa atong pagkinabuhi diri sa kalibutan. So sa 5 na isa batuni ang kaalam ug maayong pagsabot, ayaw isalikway ug ayaw kalimti ang akong gisulti kanimo. So mo to sa 6 ayaw biyay ang kaalam ug panalipdan kaniya, higugmaa siya ug bantayan kaniya. So sa 7 ang pagbaton ug kaalam mo ang labing maayong butang nga imong mahimo. Ang ikaduha mo ang pagbaton ug maayong panabot. So nga na o kung always ta magasunod bitaw sa pulong sa Ginoo. So wala na daytay angay bitaw nga kanina ang kabalakan kay kuan man ang tanan nga gitudlo tuwa dito tanan. So sa 8 nagingon siya nga higugma ang kaalam ug himon kaniyang bantugan, hupti kini ug pasidunggan kaniya. So nindot kay ang pulong sa Ginoo kay kung higugmaon nato ang kaalam, so natay bantugan means natay ka kanana ang ligon bitaw ta nga natay ka bantugan. So sa 9 siya ang labing dakong dungog nga imong mahuptan. O sa 10 dayon pamati ka nako anak, matnuni gayud pag-ayo ang gisulti ko kanimo ug makabaton kag taas nga kinabuhi. So nindot kay ang pulong sa Ginoo kay diya pa lang ganidan ug kung kanana ato ang batunan, ato ang huptan ang kanang pulong sa Ginoo. So kuan siya tagaantag ta makabaton ta og taas nga kinabuhi. So mo nang nga kanana ang bisan sa ko nga kaugalingon dili man ko makaingon nga perfecto ko nga always ko nakabasa og Bible. So nalang po'y time nga kanana ang kabasa ko na po'y time nga dili kay kanana ang laging nabito ko mabot ang time nga kanana ang maglaay po na unya napay lain ko nga buhaton. Pero sugod karon is ako na bitong pursi na ginako ako bitong pagalingon nga dapat sa dili pa makuan ginabuhat na bitaw siya ana kay once mo gud nga kanana ang mabuhat nato na
kanana ang gaan gyud atong paminaw bitaw gaan nya kanana ang kung nabitay mali nga mabuhat nga na so makapasidaan na bitaw daan nga lamo man ya kung nabasahan nakuanan ko naman ibay manana sumotong kanana nata bitaw guide sa to ang pagkuan kinabuhi ana so kana lang yun. Okay. So,